Nakaabot mo sa katapusang mensahe 5. Musaad ko di ko mulapas sa labaw pa sa 15 minutos kay buot man ta nga dunay pagpaagay o pagpahimatuod ninyong tanan. Nakapahimulos kita bisan ako mismo sa akong kagalingon nakapahimulos sad ko sa pagpaagay gikan sa mga balaan o sa doon na tayo igo-igo nga pagpaagay human niini human muhatag si Brother Robert og panginapos nga mga pagpamulong. Andamay niyong mga pagpropesiya. Mensahe 5 ningon nga ang tuyo sa Dios kang Hob nga ang mahimong Dios tao ang mayong tao. Dunay usa ka tuyo ang Dios ni Hob. Kana ang pagtangtang sa nilabaw nga sa maayo, sa good. Paghimo sa maayong tao nga ma-Dios tao. Kini mga igsoon mo'y luwan sa tibuok semana. Sa tibuok semana mo gyud ay pagtawag gid unta. Nangita ang atong Ginoo og mga mananaog. Katong mga nagkinabuhi sa linya sa kinabuhi alang sa katumanan siyang pamatigayon, mao na ang iyang tuyo ni Hob ug mao na ang iyang tuyo sa tao. Nato karon. Roman 1. Ang Biblia nga may 66 kabasahon alang ra sa usa ka butang. Aron ikapaambit sa Dios ang iyang kaugalingon diha ni Kristo ingon nga espiritu nga ninato og mahimong atong kinabuhi kinaiya og tanan aron magkinabuhi og mapadayag nato si Kristo. Giawit nato ni ingog banner song. Mo ni ang prinsipyo nga maggoberno sa atong kinabuhi. Tandog unta tag maayo sa Ginoo nga makita nato nga ang atong kinabuhi puno gyud sa kahulugan tungod kay buot ang paambit ang Dios siyang kaugalingon ingon nga espiritu nga ni kanato aron mahimutang mga Dios tao. Sa praktikal nga paagi mao gyud kini ang kahoy sa kinabuhi karon ingon atong pagpahimulos. Nakapahimulos pa mo sa kahoy sa kinabuhi. Padayon ta sa pagpahimulos sa kahoy sa kinabuhi. 2. Mayong tao si Hob nga nagpadayag sa iyang kaugalingon diha sa iyang pagkahingpit katulid o kaligdong. A. May kalabutan sa tao sa sulod ang pagkahingpit o may kalabutan sa tao sa gawas ang katulid. Busa hingpit siya sa sulod. Matarong siya sa gawas. Tulid. Tao sa kaligdong si Hob. Ang kaligdong mo ay kinatibuk-an sa pagkahingpit sa katulid. Kung hingpit ka, tulid ka, tao ka nga may kaligdong nga mao si Hob. Kalabot ni Hob, ang kaligdong maoy kinatibuk ang pagpadayag sa iyang pagkamao. Sa karakter, hingpit og tulid si Hob. Og sa pamatasan niya, habog siyag sukdanan sa kaligdong. Doon na siya ay habog nga sukdanan sa kaligdong. Nahadlok si Hob sa Diyos. May palayo sa kadautan, sa negatibong butang. Wala lang sa Diyos ang tao aron lang mahadlok niya og dili gitandog nato ni gahapon og dili mobuhat og sayop. Gilalang hinuon niya ang tao sa kaugalingon niyang dagway ug ingon sa pagkasama niya sigon sa pagkasama niya aron magpadayag sa Dios ang tao. Nana ato nang gimamiruya ning Henesis 1:26. Habog pa ang pagpadayag sa Dios kaysa pagkahadlok sa Dios o paglikay sa dautan.
Kakawangan gyud ang nakab-ot ni Job sa iyang pagkahingpit, katul-id ug kaligdong. Bantayay kining pulong wala kini kakawangan sa mga kakawangan. Wala kini makatuman sa tuyo sa Dios o makatagbaw ba sa tinguha niya. Og busa mahigugmaon siyang nagtagad ni Job. Nakatandog kayo ko nini ning mga tudling sa pulong. Ang Dios nagtagad, mahigugmaong nagtagad ni Job. Kay ingog hingpit, tulid, o ingog puno sa kaligdong, pulos ni kakawangan. Pulos ni kakawangan. Kay wala kini makatuman sa tuyo sa Dios. Mo ni ang pagsaysay o definisyon sa kakawangan. Mga igsoon, dunay samang pagtagad ang atong Dios, may gugmaong pagtagad nga anhi kanato karon. Di siya buot nga magkinabuhi tas kakawangan. Buot siya nga makita nato sa iyang tuyo sa tao ug nganhin nato sa piho gyud. Kana nga mabatunan nato siya. Pinagis pagkakita nato niya. Pinagis pag kinabuhi sa madaogong kinabuhi. Ang Dios ray nasayod nga dunay panginahanglan si Job. Wala siya Dios diha niya. Busa buot sa Dios nga mabatunan siya ni Job aron magpadayag niya og magtuman sa tuyo niya. Niagig daghang giagyan ng Dios. Aron lang mabuak niya si Job og mabatunan niya og makita siya ni Job. Ug busa muhunong ko sa pag-ingon nini. Gitabangan ta ni Igsoong Lee sa katapusan ni Job nakaamgo. Kabalo mo, ang tanang tao nangutana lang sa tulo ka mga pangutana. Si Brother Minoro nipaambit nini nga mga pangutana. O kining tulo ka butang mo kini. Unsa may kahulugan sa kinabuhi sa tao? Unsa may kahulugan sa kinabuhi sa tao? Unsa may kahulugan sa imong kinabuhi? Laom ko nga kung tandugan nimo ang kinabuhi ni Job sa kasinatian sa kinabuhi ni Job, makaamgo ka unsa may kahulugan sa kinabuhi sa Dios mao ang pagpadayag sa Dios. Ang kahulugan sa kinabuhi nato mao ang pagpadayag og Dios. Ikaduha, anong daghang mang mga butang nahitabo nako? Nganong daghang mang nahitabo nga butang nimo? Ang tubag aron makabaton ka og Dios. Dili kay nakay pagtuo o silutan ka ba sa Dios? Kundi buot sa Dios nga mabatonan nimo siya. Okay katulo? Asa man ta paingon? Unsa man ang atong kaugmaon? Unsa may tubag nining pangutanaha? Ang atong kaugmaon mao ang pagkahimong Dios. Ang atong kaugmaon mao ang pagkahimong Dios. Unsa may kahulugan sa atong tawhanong kinabuhi mao ang pagpadayag og Dios. Nganong daghang nahitabong butang nga ni kanato aron makabaton ta og Dios. Asa ta paingon? Asa ta paingon? Unsa atong kaugmaon aron mahimong Dios. Mga igsoon, mo ni ang luwan nining tibok semana. Laom ta nga na dungog ninyo ning tawag. Dunay tawag nga nahimo dinhi. Panahon kini.
sa mga igsoon sa pahili sa Ginoo tibuok kalibutan nga mokuha sa dalan sa pagpanit sa manihob aron mahimutang mga Diyos tao kay nakinahanglan ang Dios og ingon niya na karon. Buksi ang inyong kasing-kasing. Buksi ang inyong kasing-kasing. O hatagi ang Dios og paagi nga mubuhat sa atong sulod. Manako. Diba? Ingon bitaw ko ninyo 15 minutos ra. Awiton na tong awit balik. Dayon atong ang yon si Brother Robert nga muhatag og panginapos nga pulong. Kung dayon pamatikayan sa Dios. Ning buntaga naghatag si Brother David sa mensahe sa amin, mensahe 5 sa Roman 1:2. Magsulti ka nato ning mensahe kalabot sa tuyo sa Dios. Sa dihang ang talamdan or ang ministry naghatag nato og duha ka pulong ang tuyo sa Dios kanako nagtagad jud kay ko. Kay kung maghisgot kay ta sa tuyo sa Dios naghisgot ta sa iyang sa gitinguha sa iyang kasing-kasing og tungod niya ng tinguha doon na siya plano ug gitawag nato ng planuha matigayon sa Dios. Sa laing pagastorya ni tandog ta sa kinasuluran nga tinguha unsay buot unsa buot niya murag ganahan ra nga atong kasing-kasing og ato tinguha sa mga butang sa kalibutan kahimtang sa kalibutan sa bisan kinabuhi sa asawa sa bana pan magtagad gyud ta sa kun unsa ang buot sa Dios ug ning minsaya ningon siya dinhi unsay buot niya nihob sa gingon sa ato igsoon nga mahina nato ni sa pwede nato ni lisan nga hanihob sa atong ngalan nya makapangutana ta nining samang pangutanaha sa atong kaugalingon unsa man ang buot sa Dios nako unsa may buot sa Dios sa akong pamilya. Sa 1992 ang iglesia sa Vancouver sa Canada din gikan ko nag-antos mi sa hilabihan ka dautan nga turmoil kadaot pagkaunlod balumon say definition ni ningon lang ni gihimugso ko sa pamilya nga naa na sa iglesia naa na sa pahili sa Ginoo busa ingong nagtubo nga church kid or bata sa iglesia makaagom ta sa pagkaunlod or kadaot sa iglesia matag adlaw sa balay sa Dios wala ko'y kaakuhan hinay apan sa panahon nga na uyog gid ko sa unang higayon nakaamgo ko nga ang pahuli sa Ginoo ang iglesia nga lawas ni Kristo ang pagbansay sa pahuli sa Ginoo murag makuha na nga ninako nya kay numdum ko sa daghang mga pagigsulti-sulti nako ni Brother Lee dunay usa ka pagsultianay nga niining adlaw maka sulti gihapon ko ningon siya Robert unsa may una-una nimo nga buot humanon sa Dios nato tingali una-una ko unsaon ako pagtubag murag seryoso ni apan
labi pag ni dugang siya sa pagsulti, unsa may gusto nimo sa imong pamilya. Deni hunong wa siya mohunong, ningon siya, unsa may gusto nimo Robert sa imuhang mga anak. Nya wa pag siya mohunong diha, ni padayon pagid siya. Unsa may gusto nimo sa sa anak, sa imong mga anak. Naka uy, sultihan ta mo. Sa dihang nisulti siya niini nako, murang nagkilat nga niigo nako. Nauyog yun ko niya nang pangutanaha. Kung para to sa akong kaugalingon, tingali, okay ron ta sa pagpadayon sa iglesianong kinabuhi, bisan pag dunay ka gubot. Padayon sa ingon ini nga klase ng iglesianong kinabuhi. Apan sa dihang naghisgot siya sa akong pamilya, akong mga anak, unod sa akong unod, bukog sa akong bukog, o sa ilang mga anak, o Ginoo, di ko makasulti. Wa jud ko mosulti. Niduol lang ko sa Ginoo ningon. Ginoo nga akong mga pag-ampo nga bisag unsay buot nimo sa iglesia sa Vancouver, ganahan ko nga mahimong hingpit. Sa ingon ni Brother David nga utlang ko na mabatunan ang kung unsay nasa imong kasing-kasing, kinahanglan makita nato nga buot sa Dios nga mahimutang mga Diyos tao. Di lang mga maayong tao. Kinahanglan ta mahimong maayong mga tao sa kinaiya sa mga Kristohanon. Apan dili na igo. Dili na okay. Kay dili gid na makatuman sa kung unsay nasa kasing-kasing sa Dios. Laom ko nga madasig mo nini. Karon matuta sa Romano 3. Uban pa ba muna ako mga igsoon? Romano 3. Basaw na tugdungan. Tuyo sa Dios nga mahimong Dios tao si Job, nga nagpadayag sa Dios diha sa iyang mga kaayo. Usa ang definisyon sa Dios tao nasa ikaduhang bahin niini nga bason nga ang Dios tao lang nga nagpadayag og Dios sa iyang maayong kagawian. Ang mga kagawian sa Ginoo, mga kaayo sa Ginoo, mong tulo ka butang iyang pagkamatarong, pagkabalaan ug himaya, di ba? Pando na padaghang mga kaayo niya nga sumada nato nining bersikulo nito. Gidala sa Dios si Job sa laing ginsakpan, sa maghisgot ta nining ginsakpan, dunay basahon nga gitawag og Dios nung mistikong ginsakpang dapit. Ug daghang higayon nga sa pagpangalagad ni Brother Lee ni nato, murag si Brother Lee naman sa laing ginsakpan. Wa man ko niya na nga ginsakpan na nga naa siya, di ba? Sa samang paagi dinhi sa letter A, gidala sa Dios si Job sa laing ginsakpan. Sa wala pa ang kapitulo 38, si Job naa sa laing ginsakpan. Wala ko'y siguro kung nakaamgo ba si Job nga dunay laing ginsakpan. Usa ka ginsakpan nga Dios nun, ginsakpan nga mistiko, nga din ang Dios sa iyang kaluoy, buot ang Dios ni Job nga magdala niya ngadto sa ginsakpan sa ginsakpan sa Dios, din ang si Job makabaton sa Dios imbes sa ihang mga nakabot niya sa iyang pagkahingpit, pagkamatarong o kaligdong. Nag-discuss ta sa mga kaayo. O B, sab,
Ang tuyo sa Dios sa ABC kalabot lang ni siya sa tuyo sa Dios. Ug ang B, ang tuyo sa Dios kang hob pag ut-ut. Murag ang A positibo lang kayo, unya ang B murag dili kayo positibo. Unya ang B, ang tuyo sa Dios murag kalabot sa negatibo. Kapan importante nga masayran nato, ingon din ang tuyo sa Dios kang hob pag ut-ut o paghukas man kaniya sa iyang mga nakabot, sa iyang mga nahuman, sa kinahabogang sukdanan, sa pamatasan, sa pagkahingpit o katulid. Makaikag kayo sa referensya nga bersikulo din 31 bersikulo 6, tuguti siya sa ihang matarong nga mga pagi. Unya tuguti ang Dios masayod sa akong kaligdong. Nya si puyo sab sa Dios nga kanon ang natural nga hob diha sa iyang pagkahingpit o katulid aron matukod niya ang nabag-o nga hob diha sa kinaiya og mga kaayo sa Dios. Maayo tingali nga nato nga muhatag dinhi nga mga pag sumada na amtay lain-laing talamdan man mo 1 nagsulti ka nato sa usa ka butang nga ang tibuok Biblia nagsulti ka nato mo na ang pagsiuna mga pulong nya mahinungdanon sad ng pulonga mo na ang Roman 1 ang Biblia nga 66 kabasahon alang ra sa usa ka butang. Unya kung asoy nato malakbit asoy nato ni makaingon ta mao na ang pagpaambit sa tulo sang Dios nganhi sa atong sa tawo nga may tulo ka bahin. Unya Roman 2 magsulti ka nato kung kinsa si Job unsang klasiha nga pagkatawo man siya sa ihang natural nga kinabuhi. Maayo lang siya nga tao. Unya, wala ka na makapatagbaw sa tinguha sa Dios sa iyang kabuhatan sa paglalang niya ni Job. Nya ang Roman 3, ang tuyo sa Dios mao nga mahimo si Job nga Dios tao. Unya, mo niya ang naata karon. Unya Roman 4, kung saan man niya pagpalakaw ni kung saan man ito pag-ugmad gikan sa pagkamaayong tao ngadto sa mga Diyos tao sa Diyos. Kanya kanyang paagiha kinahanglan maumulan ta ni Kristo. Tinana ba na? Maayo tingali nga isulti ninyo ni sa inyong tagsa-tagsa aron mahilisagol nato ang talamdan. Labi na ni atong mga igsoon nga naa sa luyo. Amen. Kung anong nananaw man gyapon mo nako, tan-aw mo sa inyong partner. Oh, kining mga puntuha. Amen. Doon ako rason ini niya muhanidan mo mapropesiya. Amen. Kay mga igsoon, maayo tingali nga sa dihang magtuon ta sa talamdan kay ang talamdan
base man sa ministry or pagpangalagad sa panahon. Tungod niya na simba nato ang Ginoo nga gihatagan taniyag mga magbubuhat nga hantod karong adlaw matinumanon kaayo sa pagdala nato sa niini nga pagpangalagara. Naba mo yung nga pagkamgo. Nisimba jud ko sa Dios. Nining kahibulungan ug matinumanon nga mga ulipon sa Dios. Ato ta sa punto C. Sab dili kini positibo kaayo. Nagtinguha ta nga mahingpit nga mahimong maayong tao, mamatarong. Apan pahinumduman ko sa alawiton sa 626 sa 5 niingon magdaig nimo bisag luha musago sa awit. Padayon kong magdaig nimo sago sa akong kalag. Nagkantamis man ka bo sa daygon kus tibok adlaw. Labi pa kang nabililhon labaw sa tanan. Sa lain pagasulti sa gawastong nga mga sa tanang gawastong pagantos gihimo nimo imong kaugalingon labi pang bililhon labaw sa tanan. Mutubo ka, mukunhod ko. Kiniray pag-ampo ko. Unya sa chorus, mataghampak mo, may kaayuhan. Mga butang nga gikuha, kaugalingon maoy puli. Sa pila ka katuig nga nilabay, tunay hiligog maong igsuon nga nakaigbulig ko pila na pang mga tuig na siya sa mga tunga-tunga sa ihang 60 ang pangidaron. Dahil namatay sa kalit. Kidney. Niyadtong panahon na ako sa akong kaugalingon. Nya ako sa akong kaugalingon mug naagi sa kagubot nangutan ako sa Dios. Nganong nabuhat man nimo ng butanga, di lang nako kundi sa iglesia sab. Kiunsa nganong gikuha man nimo ang igsuon nga human sa pila ka mga tuig nga ingong professional nga engineer karon iya nang gibutang ang iyang trabaho niya mga lagad nimo entero panahon. Unya nag-alagad sa nining mga tuiga. Unya kalit lang gikuha nimo. Kainumdum ko niadtong panahon na natabangan kay ko nining alawito na. Mataghampak mo may kaayuhan. Karon kung adto ka sa iglesia sa Vancouver wa ko mingon nga kuan mao gid na kun dili sa kinatibuk-an daghang kay mga batan-ong nagtrabaho nga mga igsoon nga mga napabangon nga nibangon aron manguna aron mupas-an og luwan sa di lang sa administrasyon sa iglesia kundi sa pagpangalagad sa pulong mataghampak mo nagantos ta mga igsoon awiton gyud nato nga awito na sa daghang mga pagtuo. Murag usahay ang iglesia ang kaiglesiyahan niagi sa luwag sa landong sa kamatayon. Murag uban sa mga nangalagad nahimo nang negatibo. Lisod tingali nimo sa pagdawat niini. Apan hinumduman gyud nato nga ang palibot paagi man sa Dios sa pagpanit nato, pag-ut-ut nato,
iba nato, paghimo nato nga abo. Aron nga mudangat ta sa pagkaamgo, Ginoo, hingpit na jud kong nag-agad nimo. Wala baliwala ko, Ginoo, wala ko'y mahimo. Pandaygon ka, ikaw ang tanan. Ikaw ang ulo sa iglesia. O tanang butang, ipasakop diha nimo. Nini nga gipamulong nga mensahe ingon si Minoro, ang gitagyan nako tingali sa daghan o sa uban human moagi nining mga butanga. Unsa man ning mga butanga? Kining terrible, negatibo, dautan nga mga butang. Tingali mga malatian, mga sakit. Tingali disgrasya sa sakyanan. Wad ang trabaho. Unyang sa insulti niya. Nagtagadjog ko nga pumanta ni agi ni ining mga butanga ang ilang pagkatao nagisguta sa pagkatao nato sa ang sulod ng pagkatao nato ang naumol nato wala gyud mausab wala inausab una daw ni posible gyud kini og doon na tayo mga kasanatian ni ini kitang tanan niya na dunay ingon ni ini nga mga kasanatian niagi ta nining mga butanga nga gisukod sa Ginoo nato nga gitugot sa Ginoo nga mahitabo nato apan nagpabilin gihapon ta kada tuig matag tuig sa kini ka pagtuto nga pulong nga nako di ko buot nga mahimo kang labi pa gyud nga mahimong maayo dili ang pag-usab nga akong gisgutan mao ang sulod nimo duna kay pagdugang sa Dios diha nimo ikaw ang daan nga ako ang natural nga ako magkakunhod og ang Kristo mudugang magkadugang ang Dios lain pagasulti si Kristo ang tulusang Dios madugang nganhi kanato unsa may labing maayo wala gyud ikakumpara kay naaman ni sila sa nagkalain-laing ginsakpan. Amen. Padayon ta. Doon ako'y daghang pagbati apan padayon ta. Kining alawito na balaknon kayo. Kanya gipakabilihon gyud nako ang atong mga alawiton. Yun sister Butasya. Sakto ba ko David nga hibugso siyang buta ningon siya nakahimo siya og labi sa 800 ka mga lawiton o wala ko gipasabot nga sa ihang kinabuhi nisulat siya og labaw pa sa 800 ka mga lawiton unyang uban giapil sa atong lawiton buta siya di siya makakita sa tibok niyang kinabuhi ningon siya o bilihon kini nga pulong ningon siya ang unang dagway nga makita nako mawang dagway sa akong hinigugmang manluluwas murag wa man gyud ako nasukad masulti sa akong kinabuhi ningon siya
nagpasabot kung usa ka adlaw tagaan ko sa Ginoo sa akong mga mata sa iyang akong tinguha nga ang unang dagway nga akong makita mao ang dagway sa akong hinigugmang manluluwas. Sa tibok niyang kinabuhi wala gid siya makakita kay butaman siya mga igsoon. Kung nakita ta sa Dios mabuta ta sa bisan unsang mga butang. Pandinhi dili man ni physical nga pagkabuta kung dili murag wala tayo tinguha sa bisan unsang mga butang. Ang tanan mga butang murag wala lay bili nimo, murag dili na maka patandog nimo, dili na makapausab nimo, dili na makapapikto nimo, dili na makapa ut-ut nimo tungod kay ang imong nakita lang mao ang dagway sa atong hinigugma nga manluluwas. Wa tayo laing nagitan-aw kundi kay nakita man nato ang labing gani gahapon natay Kristo sa kabahin nganin sa atong sulod ingon nga atong bahandi. Apan tungod sa kahikayan sa pagtransforma, matransforma ta, mabag-o ta aron mahimutang tao sa nga bililhon. Mahimutang Dios, mahimutang personal nga bahandi sa Dios. Ingong iyang kaugalingon nga kaugalingong pagpahimulos. Ato ta sa D. Laing tuyo sa Dios nga imon si Job nga tao sa Dios nga napuno ni Kristo pagkalawas sa Dios aron mahimong kaupnganan sa Dios o mapadayag ang Dios diha ni Kristo. Sa 1 Timoteo 6:11 ako ni isulti pagbalik panikaw tao sa Dios kalagoy ni mga butanga og tinguha pagkamatarong pagkadiosnon pagtuo nya sa ikaduha nga basahon sa 2 Timoteo aron ang tao sa Dios mahingpit mabukos nga masangkapan alang sa tanaman. Gimo sa Dios ang paghukas o pag-ut-ut ang Job aron mapukan siya og makabaton ang Dios og sukaranan og paagi nga matukod siya pag-usab sa Dios mismo aron mahimo siyang Dios. Tao nga sama sa Dios sa iyang kinabuhi o kinaiya apan dili sa ranggo niya sa pagka-Dios aron magpadayag sa Dios. Sa referensya nga bersikulo Epeso kapitulo 3 wala tay paagi nga mabasa niini Epeso 3 aron si Kristo magbalay sa atong kasing-kasing. Dunay kagawasan si Kristo nga mo okupar sa matag luna sa inyong kasing-kasing. Wa ko'y siguro kung naako niya na nga bahina na pa ko sa gihikay nga proseso. Kung di na muyuko o musimba kita sa Dios. Dios, nagmaluluyon ka nako. Niya ka aron padlongon ko aron mahimo kong bag-ong tao sa bag-ong kabuhatan sa Dios. Mana Roman 3 karon matuta sa Roman 4 kani ang luwan nining Misaya o kini ang katapusang mainundanong mga pamahayag basahon nato pag-usap diha ni Kristo naumol ang Dios nganha sa tao naumol ang tao ngadto sa Dios
ug nasagol pag-usa ang Dios ug ang tao aron mahimong usa ka persona nga ginganlag Dios tao. Sa ang Dios tao, usa ka persona. Abot ko nga baglisan ninyo ang pulong pag naumol. Nakinumdum ko bago lang sa diyang ang mga magbubuhat nagdasig sa mga kaiglesiyahan sa payuloy sa Ginoo nga mobasa sa pagtuon sa kinabuhi nakadungog mo ng pulongan na kinumdum jud ko nga mga igsoon ingon nato nga kining panahon na dili panahon sa pagbasag paspas. Paspas kaayo aron nga makalinya ka niya nakuha na ko na dili kinahanglan mo adto kita sa pagtuon sa kinabuhi pinaagi sa pagkaumol nagpasabot nga tunan gyud nato ang pulong tugutan gyud nato ang pulong nga mo puyo nato sa pagkamadagayaon gyud kinahanglan ta sa pulong nga maumol nga ni nato. Usba. Basahon nato ni sa kusganong espiritu. Ay kining yutan og mga butang mga kapasamok man ninyo. Basahon nato ni sa kusganong espiritu. Ang daghang Dios tao, ang daghang anak sa Dios, mao ang pagdaghan, hulad ug sumpay ni Kristo nga unang Dios tao. Amen. Sa Juan 12:24, pamilyar kining bersikulo ha, sa may gingon dito. Sa pagkatinood, maingon ko ninyo, gawas kon ang duga sa trigo mahulog sa yuta o mamatay, magpabilin kining mag-inusara. Kung mamatay kini, manmunga kining daghan. Napasabot kini sa pagkalansang ni Kristo, niya ng kahikayan na, o niya sa pagkabanhaw, karon kita na dinhi ingog iyang pagdaghan, iyang pagpaksanay. Sa Hebrehanon 2:10 ingon dinhi nga gidala niya ang daghang mga anak ngadto sa himaya, mga daghan tang anak sa Dios. Gidalatan ngadto sa himaya. Unya Roma 8:29 siya ang inunahang anak sa Dios si Kristo o kita ang daghang mga igsoon. Kung mga igsoon taniya nagpasabot nga ito na tayo samang kinabuhi kinaiya sama niya. Kanya point B, ang Diyos tao kanamang nakaambit sa kinabuhi o kinaiya sa Diyos. Tungod niya nausa siya sa Diyos sa iyang kinabuhi o kinaiya o sa ingon niya nagpadayag kaniya. Ang punto kita ang daghang mga anak sa Diyos. Butangin na sa kilid sa unsa man ang Diyos tao, mga Diyos tao. Mao ni ang daghang mga anak sa Diyos. Nya punto B, mao ang Diyos tao, mao ang niambit, nakaambit, nagkapahimulos sa Diyos sa iyang kinabuhi kinaiya. Mao na ang punto B. Ang Juan 3:6 ingon nga ang nituo ngadto niya kabaton og kinabuhing dayon mo nang unang angang kinahanglan maanak ta pag-usab sa iyang kinabuhi niya 2 Pedro 1:4 aron mahimutang magsig ka o malambit sa Dios ng grasya. Uban ninyo wala dili nabay uban ninyo nga wala pa mutuo ni Kristo. Paambit ko ninyo sa mubo kayo nga yano nga pulong sa ebanghelyo, buksin yung kasing-kasing nga mudawat ni Kristo. Diya sa inyo kasing-kasing sa inyong buntaga, inyo personal ninyo nga manluwas kay ning Jesus nga namatay nga sa cross. Giulan niya yung dugo aron maghugas ninyo sa inyong mga sala. Inyang buhaton lang ninyo mao ang buksan ninyo ang inyong kasing-kasing, tawag sa ngalan sa Ginoo, sugid sa inyong sala. Sa imong kasing-kasing nga makasala ka og dawaton nimo siya sa imong sulod, kung buhaton na nimo,
ang dayong kinabuhi, ang kinabuhi sa Dios mo mosulod nimo unya maanak ka pag-usab. Kung naanak na ka pag-usab nga magtotoo ni Ginoong Hesus, tapos na ka nga moambit sa iyahang kinabuhi ug kinaiya alang sa imong Kristohanong kinabuhi. Kada adlaw kinahanglan magkinabuhi ta nining pag-ambita. Sama sa kanang adlaw-adlaw mukaon tag katulo sa kadlaw. Kada adlaw nga gikaon nato mo'y pag-ambit. Niambit ta sa kinabuhi o kinaiya sa Dios. Kunya, ang 1 Corinto 6:17 kay bulungan ni nga bersikulo, siya nga nausa sa Ginoo usa ka espiritu. Ayaw na nga bersikulo ni nga dali nimo ma-memorya. Apan ang kahulugan nini misteryoso kayo, lapad kayo, lalom. Kita nga tao gianak pag-usab nga espiritu nagdugtong sa espiritu sa Dios, ingog usa ka espiritu. Ingog usa ka espiritu. Karon ato ta sa gipanganak sa Dios ang Dios tao. Punto A, mga anak sa Dios. Punto B, masig ka malambi. Mga nakaambit sa kinabuhi ug kinaiya. Punto C, gipanganak sa Dios. Kung gipanganak ka sa imong ginikanan, anak ka sa imong ginikanan, busa anak ta sa Dios. Kung anak ka sa Dios, doon na jud kay kinabuhi ug kinaiya sa imong amahan. Atong amahan, atong espirituhanong amahan, mao ang Dios. Busa doon na tay kinabuhi o kinaiya niya. Sa Juan versikulo 12 ngadto sa 13, apan tanang nakadidawat niya, nadawat na ba ninyo si Ginoong Hesus? Sigurado mo? Na ba mo'y pagduha-duha? Apan gahapon na suko ko. Katubangan sa akong mga anak. Nya, luwas pa dahil gihapon ko. Ingon din pan sa tanang ni dawat niya, gihatag niya kanila ang katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Unya sunod nga bersikulo sa Juan 3:6, kaya ang gianak sa espiritu, espiritu man. Gianak ta sa Dios nga espiritu, nagkinabuhi, nagawi ta sa atong nasagol nga espiritu. Kunya atong espiritu na sagol na usa sa Dios ingon usa ka espiritu. Punto C, tunay mga punto. Nya nagsulti ni kanato sa Dios, kalabot sa Dios tao. O definisyon o kinaiya sa usa ka Dios tao. Uno, duha ang kinabuhi sa Dios tao. Punto 1, duha ka kinabuhi. Saan kinabuhi ang tawhanon o Dios nun. Unya ang Dios tao, doon na say duha ka kinaiya, pagkatao o pagka-Dios. Unya, dos, tao sa kinabuhi ang Dios tao. Dili patay nga tao ang Diyos tao, kundi tao sa kinabuhi ang Diyos tao. Kinabuhi din dili ang imuhang tawhanon na daot, natural nga kinabuhi. Ang kinabuhi din mao ang kinabuhi sa Dios. 1 Juan 5:11 ngadto sa 13 nag-ingon, bisan kisa ang nakabaton sa anak, dunay kinabuhi, ang katong walay kinabuhi sa anak sa Dios, walay kinabuhi. Ug kay doon natay anak sa Dios nga ninato, nadawat nato siya nga ninato, doon natay kinabuhing dayon. Ang dili hinimo nga kinabuhi sa Dios. Unsang ebanghelyo kini. Padayon ta.
ang tao nga bulawan ang Dios tao. Yawan. Ingon din eh, manungdanon kayo kini mo bersikulo sa Exodo 25:11. Og halupan nimo kini og lunsayng bulawan sulod og gawas. Imong halupan ni og bulawan o butangan nimo nagsingsing nga bulawan sa libot nini. Ang bulawan sa Biblia nagpasabot sa bulawang Dios nung kinaiya sa Dios. Kung tanawan nimo ang bugna 3:11, gingon din he. Agdas gasig kanako nga mopalit og bulawan aron mahimo kang dato. Sa atong Kristohanong kinabuhi, kinapabilin kita mo, padayon kita mo bayad og bili aron balit og bulawan. Bayad og bili aron manhi din aron mopalit og bulawan. Nagpasabot ang bulawan sa Dios nung kinaiya sa Dios. Butang madugang ang Dios nga ni kanato. Muna palit kita og dakong bili aron muanhi, aron makabaton og Dios. Di ba? Ingog Dios nung elemento nga madugang nga ni kanato. Punto D. Na umulag Dios ang Dios tao, nga dunay Dios nga iyang kinabuhi, sangkap sa kinabuhi og tanan. Busang Dios tao, tao man, apan Dios, og Dios apan tao. Yawa. Doon na tayo duha ka kinabuhi, duha ka kinaiya. Karon, padayon ta sa E, ang Dios tao mao ang bag-ong binuhat ug ang pagkamatarong sa Dios diha ni Kristo. 2 Corinto 5:17 nigingon, busa kon na may tao nga naa ni Kristo, bag-o na siyang binuhat. Naata ni Kristo tanan. Karon, di ba? Naata ni Kristo kitang tanan, busa bag-ong binuhat ta. Nangagi na ang daang mga butang, aniya karon nga bag-o na kini. Amen. Diha ni Kristo tanang butang bag-o. Unya F, nahigugma ang Dios tao sa Ginoo sa tibok niyang pagkatao. Sa mubasa ko ni mga pulong sa Marcos 12:30, ma-convictar jud ko kay nahigugma ko sa Ginoo sa akong pagkatao. Marcos 12:30 nagingon og higugmaon ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing ug sa tibok mong kalag ug sa tibok mong salabutan ug sa tibok mong kusog. Ginoong Hesus, hayagi ko sa imong kinabuhi aron makita nako nga kulangan ko sa paghugma nimo sa akong tibuok nga pagkatao. J, wala magsalig sa unod ang Dios tao. Butangan niyo sa J. Wala magsalig. Wala magsalig sa unod. Nagdumili sa kaugalingon o digamit sa iyang espiritu aron magkinabuhi ni Kristo. Sa Episo 3, Filipos 3, wala siya magsalig sa iyahang unod. Wala magpasigarbo sa iyang unod. Nakakanato kanunay ang Mateo 16:24, bisan kinsa nga mosulod nako, padumiliya siya siyang kaugalingon, papasana sa iyahang cross o mosunod nako. Padayon ta sa punto H. Tao sa Dios ang Dios tao nga dunay pulong sa Dios. Naghanggap sa gininhawa sa Dios. Ang 2 Timoteo 3:16, ang tibok kasulatan gininhawa sa Dios. Mapuslanon sa pagtudlo, pagtuto, pagbadlong, unya ang sunod ng mga pulong aron ang tao sa Dios mahingpit
sa alang sa maayong buhat. Busa mga igsoon, moduol gyud ta sa mosulod gyud ta sa pulong sa Dios. Matag adlaw, matag butag. Maumulan gyud ta sa ihang pulong. Kinawaon nato ang pulong sa Dios nganin nato kay ang pulong sa Dios mao man ang gininhawa sa Dios. Ang pagginhawa sa kung unsa ang Dios ngani kanato mo ang pagginhawa sa elemento sa Dios ngani kanato. Di lang kay ginhawaon nato ni bansayo na nga to hunahuna aron sabton kini. Kundi kaunon gyud nato ang pulong. Ginawaan gyud nato ni. Mahimo ning subjektibo ganing kanato. Ang atong sulodnon nga pagpaymulos nato. Kada buntag magdadali dayon ta. Bukas ta sa pulong. Basa ta niini tungod kay magbinsahe man ta. O nabay propesiya sa adlaw sa Ginoo. Apan dinhi kinanglan mupuyo gyud ta sa pulong sa Dios. Mugahin gyud tag panahon sa pagginhawa niini. Wala na 'yung panahon. Punto ay nakaamgo ang Dios tao nga dili siya tinagsang tao kundi bahin siya sa hiniusang Dios tao. Si Pablo sa 1 Corinto 12 gisultihan ta niya nga mga bahin ta sa lawas ni Kristo ug ningon siya apan ang tanang bahin sa lawas bisag daghan apan usa ka lawas ra ta. Usa ka lawas nagpasabot nga dunay usa ka pagpadayag ni Kristo. Man ako. Mahimo ba natong malakbit asoy ang definisyon ning Dios tao? Una, diba, gingnan man tamo nga isulat. Wala nyo gisulat. Isa man ang Diyos tao. Moingon nanta nga mga anak ta sa Diyos. Kay mga anak man ta sa Diyos, busa takos lang nga mo ambit sa kinabuhi o kinaiya. Ikatulo, gipanganak ta sa Dios. Balik ta sa atong tinubdan, gipanganak ta sa Dios. Ug tungod niya na mga anak ta niya. Inya kaupat, doon na tayo duha ka kinaiya o duha ka kinabuhi, duha ka kinaiya. Tungod niya na mga kinabuhi sa tao ta. Nga tao nga bulawan. Nya na umulan tag Dios. Ni bagong binuhat dayon ta. Igugma ta sa Ginoo. Di lang kay katunga kundi sa atong pagkatibok pagkatao nato. Ang tibuok kanang lingin jud. Unya wala tay pagsalig sa atong unod. Palayo sa unod. Nakinahanglan ta sa pulong sa Dios. Ay mulos kita sa pulong sa Dios nga ginhawa sa Dios. Unya wala ta tinagsa kundi hiniusa tang lawas. Gibati nako mga igsoon nga ipamulong nato ni kining mga tanang puntuha sa usag-usa. Okay mga igsoon. Buot ko humanon ning komperensya ning mga pulong nga luwan. Dunay mga bersikulo niya gidasig ko nga mo share paambit ni nga pulong Unya kanang nadasig kay ko sa luwan sa mga pag-ampo natantog kay ko. Sa diyang naatan ni ng puntuha. Sa diyang naatan ni nga lawaka na marog nga nihalad nga moapil ta sa tigom sa mga pag-ampo. Akong gibati nga murag legal ra ni nga mo kinahanglan gitang moapil. Kay gingnan mata sa igsoon nga moapil. Apan kinahanglan nato makita ang panawon kalabot sa pagpangalagad sa mga pag-ampo. Wala kay baw kung nakaambit ba doon na ba nakapaambit nining bahina
nga human sa winter training sa coworkers sa duhag tunga kadlaw sa gawas sa Anaheim. Nag-ampo mi pag-usa sa duha og tunga kadlaw. Walay lista nga mga butang nga naambitan. Tigom lang mi nga ampo sa Ginoo. Nya sultihan ta mo. Mao kadto ang pinakalabing maayong butang sa akong tibuok kinabuhi. Niadtong panahon na walay dunay pakigambitay nga nigawas nga pahinumdom sa dihang nianhi si Brother Lee sa Amerika sa Disyembre sa 1962. Dili kay na piho murag masayo-sayo pa siya nga abot pan sa Disyembre 1962 siya uban sa duha ka mga igsoon na nagtigom sa 21 ka adlaw og nag-ampo pag-usa. Kinahanglan makasabot ta gikanto sila sa Far East aron lang mahimong sudlanan. Human sa 21 ka adlaw sa mga pag-ampo, tin-aw kayo siya nga kinahanglang magpabilin siya sa US, Estados Unidos. Apan sa di pa na sa tuig 1962 o ngadto sa sinugdanan sa 1963 niya na nga tuiga dunay komperensya nya gi-record gi-sulat nya gihimo na kanang basahon nga malangkubon sa tanan nga Kristo. Kinsa man ninyo ang pamilya ni mga basahon na ang malangkubon sa tanan nga Kristo. Usa kini sa classic nga mga basahon sa pahili sa Ginoo. Man sa konferensya sa sugod sa 1963 padayon sila sa mga pag-ampo sa laing unom ka buwan unya nianang higayuna tin-aw si Igsoong Lee nga kinahanglan nga magawas siya sa Estados Unidos aron mo bisita og daghan kaayo nga mga iglesia sa Estados Unidos. Mo na ang sunugdanan kaayo sa pahili sa Ginoo sa US. Murag wala kayo iglesia lokal. Sa dihang nibisita siya sa nagkalain-laing lokalidad, ni-contact siya sa mga Kristohanon. Niadtong 21 ka mga adlaw, mo niyang paghinapos sa konferensya, lang ko nga isulat ninyo, una, nag-ampo lang sila sa tulo ka pasahe sa Biblia sa daang tugon. Una, Isaias 45:10. Isaias 45:11. Basahon ako ninyo. Busa ningon si Jehovah, ang balaan sa Israel nangutanan nako kalabot sa mga butang nga malabot sa kalabot sa amo atong kaugalingon og sa buhat sa akong mga kamot. Sa nag-ampo mi mangutana kita sa Ginoo labot sa iyahang mga anak. Sa maning mga anak niya mo ning mga igsoon. Mao ni ang mga kaiglesiyahan sa tibuok pahili sa Ginoo. Sa atong mga pag-ampo, maampo kita sa mga anak sa Dios. Unya, ikaduha, maampo kita kalabot sa buhat sa iyang mga kamot. Kalabot sa buhat sa Ginoo sa kalibutan. Sa buhat niya sa yuta. Kalabot ning duha ka mga butang, mubangon jud ta bisan gani mo ampo. Ikaduha nga pasahe, sulat pa ba mo? Isaiah 62, 67. 62, 6 og 7.
sa bungbong o Jerusalem. Gitudlo nako ang mga maglalantaw. Tibok adlaw ug tibok gabi. Di gyud sila magpakahilom. Mga maglalantaw dire mo ni mga nangampo. Kinahanglan nga magbantay gid sila. Tibok adlaw ug tibok gabi. Ikaw nga nagpahinumdom Jehova, ayaw pagpaka kinini ang di makasulti. Ang uban dili makaampo. Og ayaw sila hatagi og pagpakahilom. Ayaw sila tagaig pagpakahilom hangtod nga i-establishar nimo ang establishar niya og hangtod mahimuon niyang Jerusalem nga pagdaig sa yuta. Buksan gyud nato atong baba, ampo kita, mangayo kita sa Ginoo. Sugoon nato ang Ginoo hangtod ang tanang kaiglesyaan sa tibuok kalibutan mahimong pagdaig ni Jehova. Mahimayaon kini, himaya kini ngadto sa Dios. Mo na ikaduha nga pasahe. Maayo ba kana? Ay ikatulo, Ezekiel 36 bosa dugang niini sa balay sa Israel. Kunya paminawa ang sunod nga mga pasahe. Idugang ko nila ang mga tao. Kunya ang kasaysayan sa iglesia nag-ingon. Na dunay daghang mga iglesia nga naestablisar. Mga igsoon, ang kaiglesiyahan sa Pilipinas kinahanglan mahimong mga balay sa mga pag-ampo tumanon gyud nato dili sa atong bansayon pagtuman sa pagpangalagad sa mga pag-ampo. Gibati nako nga walay laing paagi sa pagpadangat sa mga Diyos tao gawas sa mga pag-ampo aron mahimong mga tao sa mga pag-ampo. Ginoong Hesus, panalanginan unta nimo ang tanang kaiglesiyahan sa nini nga nasura sa daghan o piho nga mga pag-ampo. I'm Brother Tebico with 18 cents. Oingo, we has 19 here. We enjoy together these rich messages together. Our heart is to become so many God men. As believers, our destination is become God. Amen. And express God. Express God corporately. And I'm so touched. Become God men. We should pursue God. We should read His Word. Even we use the words which we enjoy to pray, to become a conversation with our God, our Lord. Amen. We cannot contact our God, our Lord, with nonsense. Right? We should read His Word. We should have the sweet conversation with Him. We should touch Him personally, directly. Hallelujah. So what hide in His heart? We are just revealed to us. We are His beloved people. Then this is the time
we can follow. One with Him essentially, one with Him economically. To fulfill His divine purpose to bring out the body of Christ, the universal new man, to become His glorious corporate expression. Hallelujah! Amen.